Guys, welcome back to another episode of my vlog. So, karon na ami sa Taranting Basak. So, I will be showing you sa Basak nga among gitrabaho. So, nagtanong na sila. So, I am with Ting Ting. So, kani I will see you around, no? Tanaw guys. So, this is the Basakan. Yeah. Hinahinay na sila, oh, tanarm. So, suroy sa aming karyo. Ito sa aming nilang kuya. So, ito sa mga guys ha. So, mana darating? Tara. Tiding. Wa pa ni actually amo nang gitrabaho sa una pero wa pa karon nga niya. Tili. Tiding. Oh, kawan si kuy. Kamura dai kuya, tiyo? Wailaen. Kira gamay mahuman na mo po ni namog kuan. Mahuman na po ni namo sa una og kanang pilara ka ayo sa waray adlaw. Dili, kamera pod. Mama, wa na mas mama. Ha? Asa ka tikuan mong papa? Panes. At taga kantuyo kaya? Ipil sa ipil lepet. Ipil tang. Okay. Tanong man day ka ne? Lagi mo man mo tanong pero mura magi baligya na. Oh kana. Sikon day mong papa day sa una. Amo na mo gunning gikuan nila pag katong si mama na usa. Na sa unta man wala na pos mama. So kinabuhing bukid ni. Lagi. Lagi agosa kay murag magawasay naman sa tong duha. Ato ting. Ato ta kay tiyo. Ato ting. Ari agi da. Ari. Balag mabasa ta. Ano mo? Kani apil ni. Hinahinay ra. Kaya basig ngulubong ka. Na, very good. Dapat kibaw ka mo tunob-tunob ug basak adto pag dinato kay pobre ra ta. Tagtulo tiyo. Tagtulo. So ma-experience. Ha? Ano naman ibara ikuan daghay tubig. Ngayon sa kapag umangkon gi-training na. Kuya. So mao pa ni ang gitrabaho karon guys. Mutanam ko na kog suway. Nagkaw ko. Dati dali. Fish mo kita. Dali na si kuya. Ya, kuya. Kuya. Dati. Na tanob, rumanad. Na.
Wala tayo ni trabahoan ni we. Kani. Ay. Dali, hawin. Ari tungtung. Tara. Og kani og katong usa may trabahoan? Yeah. Kani. Ya. Ini atur to na kainit. Yeah. Yeah. Init. Hah? Musuy tagtanong ting. Wala pa. Pagkainit guys. So untot na bahoon. So musuy kag tanong later. Nakatanong na ko. So nakatanong ko. So naroon tanong no, kamay pa na siya. Nalamay kuan. Sa bata. Ibutan yun nun anak mo kuan. Kasi mo init ng soft drinks. Yeah. Ha. Nda. So muli sa aming balay kay nagapurado ng usa. Oh, bye. So mo na mo kinabuhi basta namin sagna. Mamasak sa childhood days mo na mo gibuhat. Sabado Domingo kung tingtano magtano mo mamasak. So mapagumang ko na mo continue. Okay, so see you sa akong next nga vlog bon guys. Bye. Hira ka na Kuya Tiyo. Naitom ni Kuya Tiyo. Ano rin kita po? Nagabuling-buling. Ako po na. Nya. Nahinlo na ko. Ikaw? Matunog magbasak. Sila. So tanong ka basak? Ha? Tanong ka basak? Ya, Joe. Ah, tanong banana. So, ano siya guys? Nakatanong ka to guys. So, bye-bye. Bye-bye ting, bye-bye ting, bye-bye ting. Ting, bye-bye ting. Bye-bye. Ah, sila.